ta diri sa usa may lugar hari. Luto na ni. Luto. Basta may sagbot. Luto. Basta may sagbot luto. Oo. Wala ni. Mo ni lugar nga daghang kay zombie. Mao na ni ang atong miss. Di ka dapat magkumpiyansa. Murag mingaw man lagi. Di ka dapat. Di ka dapat magkumpiyansa. Ibiyakan ako. May tagpay. Pagkatunan mga tao. Pagkaunan na ito. Sila ang kaunod sila tulad. Okay. Di maka. Alam nga kung kung kitog mo, dili kay ko unta. Oh, na zombie. Mo ang zombie pa yun. Gayong gid siya. Pero murag kaya ra gito niya. Murag nakapantay ko. Nga naabot na ang manluluwas. Nakabantay po ko. Sige, mag-andamon mo. Kay ato sila huto. Ni, nakapatay na ko. Karon, balik na ko kang buitik, boy. Hay na katong kauban, hilab-hilab naman ko dre. Kumana ba katong away dito? Oy. Di naman, noon sa man human kag away dito. Oh, nakapatay ko kusad. Nakapatay ka kusad. Ang sama atong balikon. Pero mapatay na to tanan. Nagdakot ko. Ako ba? Tumaklo. Tapos na to. Sila pantawin. Ang na kinakatiba. Ato tabangan to pangita. Asa na to sila? Kaulo na ako! Silbi sa kuwang agimat lagi. Mga sumbi. Asa ba? Asa man ito? Hindi ako kamot. Katog ka lagi. Muna gamitin ako kaya ha. Limot masipon ka. Di yung tagikan. Ikaw man lagi. Di ta dapat. Sabi na ho. Kain na sila. Kain na sila. Video siya. Dito mo ito bra. Video. Puno na. Asik. Video ya. Dito. Doon di ba ya? Sa doon ganit ko. Ay, sa. Oko blast ka ba? Gakos lang. Gakos lang ba? Gakos lang. Mawar kalit. Oo ka mawasa kalit. Ay layo na ka na John. Bata dre. Yan na. Resulta na. Waipig. What's up mga karanso? Shout out kay Papay Richmond Artiswila. Shout out sa inyo po. Shout out kay Patrick Cuevas. Shout out sa inyo. Shout out kay GB Salinas Bihag. Shout out. Shout out kay
E.G. Yuson. Shoutout sa mga boss. Shoutout po. Nani siya sa Cebu. Oh, ingat po kayo dyan. Shoutout kay Makmak Atabay. Oh, Shoutout sa kuya. mga busing. Shoutout. Ingat po Shoutout niya. kay Busing Oscar Uy, Atibagos. kuya. Shoutout kuya. Shoutout kay Busing by Jeffrey Husga. Oh, shoutout kuya. Busing na by pa. Okay. Shoutout kay Melanie Arofo. Shoutout. Shoutout kay Marjon Pipito. Salamat sa inyong mga Shoutout suporta. sa inyong pagsuporta. Shout out kay Maris Atibagos. Oh, shoutout. Shoutout sa mo ha. Shout out Michelle Jimida. Shoutout sa iyo. Shout out Jobin J. Shoutout po sa Mingasca. inyo. Shout out James Coyos. Shoutout. Shout out Lovely Papa. Shout out Maria Elena. Oh, shoutout po sa inyo. Shout out Prince Jubin Bilo. Shoutout. Shout out kay Liusga. Shout out JM Monsanto. Oh, shoutout sa inyo dyan. Tagalog na. Bisaya. Shout out against all odds. Shout out Jemboy Kulyamat. Oh, shoutout. Shoutout sa mga boss. Shout out Joncel Rivera. Shoutout po sa inyo. Shout out. Wala. Wala. Comment na mo sunod. Shoutout sa mga kauban na wak dire. Kay nanagway Mga na. kauban babae o lalaki. Oh, kaya nagtrabaho na sila. Ang usad. Kung gusto mo pa ninyo ma-shoutout, comment mo sa among video para ma-shoutout mo. Daghang salamat o maayong adlaw. Hapon Sa naman. atong tanan. Bye-bye. Wait, iten. Imam pata usad. Ini sila eh. Bagay mas. Trader ko, trader. Rider ka? Abina na po ko. Kay bagay akong na trader. Hapit may malubat. Magpakailanman. Ah, yate. Maghima ba ta manguli ata? Bago. Nangandam naman mo. Mandam mo sulod na yung jacket kay Bendile kan. Kapisan ulit tadi. Wa ka kita aning sumbuhan sa akong armas. Igo ang nagvideo. Badul. Paktay. Luwag mo ni. Unsa man ni Cardo na? Danisay. Pag jacket. Oh, bagay oh. Bagay man siya mo. Oh, magkano ka? Kuha ni armas. Labaw pa. Ako ano armas? Palupig bitaw ko. Ay na, mali ako. Bila dili may armas ang ban. Wala gyud armas sa uban, boss. Kawi. Ay, nagkuha na lang mo, boss. Ganun lang. Kami doon ang ambos. Go na lang yun mo. Mubo na siya. Field ba? Ikaw na lang ang boss mo. Ngit ma. Ipapatay ang tao. Kaya kayo ipapatay sa mga ba? Kanya si Kuya Ayan mo imong ipapatay. Kanya. Mga rin anak. Magmasin sa bayan ba? Kaya rin anak yung ipatay. Ay, i-describe lang ninyo sa ikuan. Pwede po. Matawag lang sa inyo ba? Oo, niya ipatay rin naman. Uy, ako ang anak. Okay. Ako ang anak. Hindi ako. Yung mahila ko. Grabe erga na. Smile. Ayun na, kayo mapuno na. Ano nga puno? Ano yung post? Na? Salinas Kulimat. Siya mag-giro na. Bila-bila na. So may mag-video. Ikaw lang, boss na mo. Dali. Dali ka rin. Dali to. Ay, kuan. Kukuha na ko si Ryan nga pabantayan ng ranso. Apa? So, aga na ay. Kuan ba? Pabantayan ang uma na to, uma. Nak, kami sanduha mag-istoryahay. Ay, yan, mapuno na to. Ina ni mo. Bastro ko. You